Unsa ang Trinity? Ang Trinity mao kini. There is one God. Isa lang gid kabuk ang Ginoo. Dili pwede duha, tulo, upat, lima. Isa lang gid kabuk ang Ginoo. He eternally exists in three persons. Naga-exist siya, naa siya, nitunga siya diha sa tulo ka persona. And all three persons are each fully God. Ang matag usa niya ng tulo ka persona fully God. Dili kay katunga Ginoo ang isa pod katunga din na combine himong 100 kun dili ang matag usa sa ilaha fully God. 100% nga God mao kana ang Trinity. Then nakita mga verses niya na Deuteronomy 6:4 isa lang Ginoo, Matthew 28:19 tulo ka names, Father, Son, and Holy Spirit. Then all fully God, Genesis 1:1, John 1:1, and verse 14 Acts 5:5. Nakita mga proof sa mga igsoon nga ang Trinity usa gyud kini ka biblical nga idea. Dili kini himo-himo kundi usa kini ka katudloanan nga gitudlo sa pulong sa Ginoo. Yes, walay Trinity nga word sa Bible, ngunit ang idea ginatudlo balik-balik gikan sa Genesis padulong sa Revelation. Unang-una is the name Elohim. Ang atong Ginoo sa Genesis chapter 1 verse 1, ang pangalan niya Elohim. Kung imong lantawan sa Bible Hub, makita nimo diha nga ang atong Ginoo sa Genesis 1:1 is Elohim. In the beginning, God or Elohim created the heavens and the earth. Now, kanang word nga Elohim is usa ka na ka plural nga name. Plural nga name tungod sa sumpay nga I am. Mao kini siya ang sa Bible Hub. Nga mao kini ang grammar di sa Hebrew. Ang lantawa ang ilang sinuwatan o. Then sa English, mao kini ang pagbasa kung i-follow nimo ang grammar sa Hebrew. The earth and the heavens God created in the beginning. Murag bali ba? Pero mao na ilahang way sa pagsulat. Now, ang God di ani mga igsoon tan-awa, Elohim kana siya sa Hebrew. O kanang Elohim, usa kana siya ka plural nga name tungod sa sumpay nga I am. Now, sa Hebrew, mag-add lang kag I am, mahimo na ng plural ang usa ka noun. Sa English, mag-add kag s, di ba? Para mahimong plural ang noun. For example, sa flower nga word, no? Singular man kana, di ba? Pero imo na sampayag s, flowers, mahimo ka ng plural. Oh, sa Hebrew pod ingon ana. Sa Hebrew, mag-add kag I am. Eloah, singular kana God. Eloah, God nga singular. Pero imong sumpayag I am, Elohim, mahimo ng plural kana siya. Gods. Ug matud pa, in the beginning, Elohim created the heavens and the earth. Busa, it can be translated, in the beginning, gods, or Elohim, created the heavens and the earth. Pero, kung mga tao ng English, nga translation sa King James Version, makita nimo in the beginning God, walay S. Pero kapabilin gihapon siya nga Elohim kung basahon nimo ang original nga writing niya ni. Nganong wala man gibutan kini nga gods kun dili God. Of course, kung basahon nimo ang Old Testament ug tibok nga scripture, ginapakita gyud nga ang ato ang Ginoo isa lamang. O kung basahon usab nimo dire sa Genesis 1:1, ang iyahang verb nga created usa kini ka singular. In the beginning, God, plural nga name. Dapat unta mo take ka nag-plural usab nga verb. Pero kung lantawon nimo mga igsoon, ang verb niya nga created is dili kini plural kundi dili singular. Murag maglibog ka ba? Murag nisupak bitaw siya sa balaod sa grammar sa English o baka sa Hebrew. Kay mao kini ang balaod mga igsoon. Kung ang subject plural, dapat pod ang verb is plural. Kung singular pod ang subject, no? Singular pod ang verb. Mao na ang balaod. So, ingon na pod mga igsoon, dapat unta is kanang plural unta ni siya, plural unta ning created, pero singular kini siya sa pagsuwat ni Moses niya ni gabay sa balaang espiritu. So, in the beginning, God, plural, subject, created, singular ang verb. Ngano ka? Kaya gusto emphasize sa balaang espiritu ug ni Moses nga to ang Ginoo o sa lamang kabuo. Pero
Pero ang atong Ginoo is plural ang iyahang essence. Plural ang iyahang persons. Pila ka buok? Tulo ka buok persons. Ikaduha is ang word nga pinadala. Nga na importante kini. Kay kung na ay pinadala, naapoy nagpadala. Ug lahi ang nagpadala sa pinadala. Ingon pa sa Juan 5:24, sultian ko kamo, kanang ko, ga-refer ka na ka Jesus, sultian ko kamo, nga ang namati sa akong gisulti, umutuo kaniya. Lahi ng kaniya, di ba? Nga nagpadala kanako, may kinabuhing dayon. Na kung kita mamati ka Jesus, mutuo ta sa nagpadala ka Jesus, may kinabuhing dayon. Ang Dios, Amahan naa sa langit. Siya ang nagpadala ka Jesus. Si Jesus nagpagkatao sa kalibutan, samtang naapay naglingkod sa trono sa taas. Lahi ang naa gipakatao sa kalibutan, lahi pod ang naglingkod sa trono dito sa taas. May gisuon, lahi gid ang nagpadala, lahi pod ang gipadala. So nagpasabot nga dili kini usa ka person, kundi two persons kini. Ang nagpadala nga ang Amahan ug ang gipadala nga mao ang Anak. O gani sa Isaiah chapter 48 verse 16, no? And now, the Lord, mao ka na ang God the Father, has sent me. Mao na si Jesus, ang God the Son. Then, and His Spirit, mao ka na ang God the Holy Spirit. Makita nimo diha nga adunay tulo ka persona. Ang Amahan, ang the Lord God, nagpadala kang Kristo Jesus, kanang me nga word diha. Mao na si Jesus. Then, and His Spirit, gipadala pod sa Dios ang iyang Spirit, ang Holy Spirit, ang third person sa Trinity. So, tanawa, the Lord God. So, the Lord God, mo ng Father. Then, kanang me, mo na si Jesus Christ, ang second person sa Trinity. Then, kanang Spirit, mo ng God, the Holy Spirit. Diba? Trinity, mga igsoon. So, lahi ang nagpadala, lahi ang gipadala. Lahi ang mga gipadala. Na? Now, ikatulo is ang mga paghangyo ni Jesus sa Amahan. Si Jesus, kadaghan gayud gahangyo sa Amahan, ga-pray sa Amahan. Kung basahin mo sa John 14:17, naghangyo siya sa Amahan. Ingon diani, mangayo ako. So, mangayo ako. Una nang persona si Kristo. Mangayo ako sa Amahan. So, lahi ang ako, lahi pod ang Amahan. Ug hatagan kamo niyag laing magtatabang. So, mao ni ang hangyo ni Jesus nga Amahan, tagai sila og laing magtatabang. So, lahi ang ako diha, lahi po ng Amahan, lahi po ng laing magtatabang diha. Dili na isa ka persona. Lahi-lahi na nga persona. Imposible nga si Kristo, siya lang usa ka persona pagkatapos manghangyo siya sa Amahan, pagkatapos siya raman di kadto nga mohatag og laing magtatabang, pagkatapos katong laing magtatabang siya man lang di gihapon kadto. Imposible kana. Kay kung siya lang man gihapon di katong Amahan og laing magtatabang, na dili na siya manghangyo pa. Kay automatic mo agree na siya. Kay siya raman ang usa ang mag-decide, siya ra ang persona. Pero dili ka na mao ang nahitabo. Ang nahitabo diri sa verse mga igsoon is kung imong lantahon is ingon niya, mangayo ako sa Amahan. Ug hatagan kamo niyag laing ha, meaning lahi gyud. Dili kay same lang. Dili kay maorya pun tong Amahan. Maorya pun to si Kristo. Kundi laing magtatabang. Si Kristo magtatabang. Pero naapay lain nga magtatabang. Kinsa man na. Mo nang espiritu, di ba? Ang say purpose, aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Wow! Kinsa ka nang magtatabang nga makig-uban ka na to forever. Siya mao ang espiritu sa kamatuoran. Mao na ning Holy Spirit. So, ani nga verse, makita nimo ang Trinity. Kanang word nga ako, mo na si Jesus. Kanang word nga Amahan, mo na ang God the Father. O kanang laing magtatabang, mo na ikatulo, third person sa Trinity. Sa English pa na, Comforter, Parakletos. Siya mo itig comfort, siya mo itig help sa mga tao nga naa sa kalibutan. Ngano man, kay si Kristo mo adto man sa langit. Diba siya mamatay man? Pagkatapos mo kayab siya padong sa langit? Ang mapulik kaniya mao ang balaan nga espiritu. Kung masanin mo sa John 14:2, sa balay sa akong Amahan adunay daghang mga lawak. Ang balay sa Amahan dako day kayo. In my Father's house are many mansions.
So mas dako ang house sa Ginoo kaysa mga mansions nga ihatag ni Jesus kanato. Grabe ba ang mansion sa kalibutan mo ni dako? Ang balay gamay, pero sa langit bali. Ang balay pinoy-anan sa amahan. Dako kayo nga sulod ni adtong balaya mga mansions. Ingon ni Kristo, ug muadto ako. Di ba? Muadto ako. Aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Muna sa verse 2. Muadto man si Kristo dito sa amahan aron mag-andam na siya ipuli. Laing magtatabang sa verse 17. John 14 gihapon, di ba tanawa? John 14, laing magtatabang kinsa man mao ang balaan nga espiritu. Nagpasabot nga lahi si Kristo nga mukayab dong sa langit, lahi pod ang ipuli niya nga laing magtatabang nga mao ang balaang espiritu. So dili parehara nga persona, ha? Ingon pa gyud sa John 17:5. Pag-ampo gyapon ni Kristo ang John 17, wonderful prayer ni Jesus ngadto sa amahan. Karon amahan, pasidunggi ako. Oh, tanawa gani diya. Kung si Jesus ug ang amahan maura nga persona, one individual lang, maura gid nga persona, one person lang, dili na kinahanglan nga manghangyo si Jesus, mag-pray si Jesus sa amahan. Ngano man, isa ra man ang will. No? Isa ra man ka person. Pero gipakita ni Kristo diha nga nanghangyo siya sa amahan. Nagpray siya sa amahan, nagpasabot nga lahi ang amahan, lahi pud siya. Oh? Karon amahan pasidunggi ako. So naay ako nga si Kristo, napoy amahan niya. Diha sa imong presensya. So naay presensya ni Kristo, napoy presensya dito sa amahan. Pinaagi sa dungog nga akong gihuptan uban kanimo sa wala pa buhata ang kalibutan. Hala. Now, gusto ni Kristo nga i-glorify siya sa amahan. Uban sa glory or dungog nga nabatunan ni Jesus with the Father before sa foundation sa kalibutan. May isuon, sa wala pa di ay ang foundation sa kalibutan. Naa na ang God the Son, naa na pud ang God the Father. Unya, uban silang duha. Ingon niya, uban kanimo sa wala pa buhata ang kalibutan. Nagpasabot nga lahi gyud kana may word nga uban. Nag-uban. Dili man na pwede maison mag-uban kung ikaw ra usa, di ba? Ahir ka makagamit og word nga uban kung naay isa ka persona giubanan sa isa pod ka persona, di ba? So lahi ang amahan, lahi anak ngano man nag-ampo man si Kristo sa amahan. Unta klara mga igsoon. Unya kung basa nimo sa Mateo 27:46, makita nimo nga usa lang ang Ginoo. Pero sa dihang si Kristo namatay sa krus, gibiyaan siya sa amahan. Ngano man kagapas-an man siya sa tanan nato nga mga sala. Ug matud pa sa Habakuk, ang Ginoo dili ka behold sa sin. Ingon diri sa Mateo 27:46, ug sa pagkaalas 3 sa hapon, mituaw si Jesus, misinggit. Ili, lama sabachthani. Aramaic kini nga pulong. Ug sa ato pa Bisaya ba, vernacular. Ili, lama sabachthani. Nga sa ato pa, Dios ko, nganong gibiyaan mo ako. O, diba? Dios, no? Ili, lama sabachthani. Dios ko, nganong gibiyaan mo ako. Now, naay Dios ni Jesus nga nibiya kaniya. Oh, nganong gibiyaan mo ako. Dili na kay Dios ko, nganong gibiyaan mo ako. No, naa siya gitawag. Dios ko. Of course, ang amahan iyahamang Dios. Oh, Dios ko, nganong gibiyaan mo ako. So naay Dios, naapoy ako. Di ba? So, dili man pwede nga mahitabo ang pagbiya gikan ni ani nga diri og dili mahitabo ang pagbiya sa isa ka persona o sa isa ka persona kung isa lang sila ka persona. Libog kay na mangizon, libog kay na. Lahi ang nibiya, lahi ang gibiyaan. Ang nibiyaan ni is ang God the Father. Gibiyaan niya si Jesus Christ dito sa krus. Ngano man, nahimo man si Kristo nga scapegoat. Diba sa unang panahon dito sa Leviticus na scapegoat, ang kanding tapiunan sa tuong kamot sa pari. Ang pasabot ato ang tanan nga sala sa Israel butang sa kanding, dayon ang kanding dalon sa
kamingawan dalon sa desierto, biyaan siya diadto nga gapas-an sa sala sa tibuok Israel ug mamatay siya diadto. Biyaan siya diadto. Mao pud na nahitabo ni Kristo. Gibutang kaniya ang tanantang mga sala. Ug dayon siya na lamang usa ang nagbayad sa tanantang mga sala pinaagi sa kamatayon. Siya na lang usa. Puto gibiyaan siya. Apil sa mga disipulo, di ba? Gibiyaan siya, di ba? May gani kay na dito si Juan sa tungod pero si Pedro nibiya gid gilimod pa niya si Kristo katulo. May igsoon prophecy magog kana mga igsoon ni Kristo Jesus sa Matthew chapter 16, dili ba? Pero ang pinakabug-at gyud ana nga pagbiya is pagbiya sa amahan kang Kristo Jesus. Busa na kasinggit siya, Dios ko nganong gibiyaan mo ako. So lahi si Kristo nga gibiyaan, lahi pod ang amahan nga nagbiya kaniya. So lahi-lahi nga personal, dili ba? Dayon ikatulo sa Mateo 26:39. Kung makita nimo diha mga igsoon, si Jesus nasa garden sa Gethsemane. Nagpray siya. Katabi taw ni agas ang singot nga sinagulan sa dugo. Nagpray siya. Milakaw siya sa unahan, mihapa sa yuta, nagampo. No, kung nagampo siya, naa siya giampuan. Lahi nga persona. Dili ka pwede mo ampo kung ikaw man day gihapon kadto, di ba? So nagampo siya nga nag-ingon, amahan ko, kun mahimo kuhaa ka nako kining kupa sa pag-antos. No? Kuhaa ka nako kining kupa sa pag-antos. Kana bitong kupa diha, usa kana kasimbolo sa kapungot sa Ginoo. Sa unang panahon na sila ginganlon og kanang punishment nga ipainom og hilo sa cup, no? Na cup na cup di ani. Cup, no? Hilo, imnon ang cup. Simbolo kadto sa kanang paghukom ba kay nakasala man, criminal man. So ipainom og cup nga naay hilo ug mamatay kini tungod sa iyang crime. Now, si Kristo mo ay nagpas-anta sa atong tanan nga mga sala. Ug tungod niya na giako pod niya ang tanan nga silot sa mga sala. Pero sa paglantaw niya sa kadako sa punishment nga ihatag sa Ginoo kaniya, nakaingon siya, amahan ko, kung naabay laing nga way, kung mahimo, kung pwede lang, kuha ka nako kining kupa sa pag-antos. So, ang amahan mo'y gahatag anak ka Jesus nga kupa. So, lahi gid ang amahan, lahi pod ang anak nga gitagaan sa kupa. Ingon niya, apan dili ang akong pagbuot maoy matuman, kundili ang imo. Si Kristo naa siya pagbuot. Ang amahan po napoy pagbuot, ug kana wala nagkahiusa. Kay ang gusto ni Kristo, kun mahimo, kuhaa kining kupa sa pag-antos. Kuhaa kini. Mo iyahang pagbuot. Ang pagbuot sa amahan is, inuma ka ng kupa. So, makita nimo diha nga lahi, yun ang amahan, lahi po ang anak. Pero kay ang anak, nagpailalo man, humble man, buutan man si Jesus Christ. Ingon niya, apan dili ang akong pagbuot maoy matuman, kundili ang imuha. O makita gini mo mga isuon nga si Kristo usa ka buutan kayo nga Dios. Bisan siya Dios, wala niya gipangandak, wala gid niya gi pamukha sa amahan nga Dios biya pug ko. Wala, may isuon kundili humble kayo siya. Makita nimo sa Philippians chapter 2, di ba? So lahi ang Dios amahan nga mo'y naghatag sa kupa, lahi po ang anak nga mo'y muinom sa kupa. Kung basahan po nimo sa ikaupat is ang baptism ni Kristo Jesus. Gapakita kini diri mga igsoon sa bautismo ni Kristo Jesus nga naagi diri ang Trinity. Atong basahan gani. Human gayud sa pagbautismo kang Jesus, mikawas siya sa tubig. Unya naabli ang langit ug nakita niya ang Espiritu sa Dios nga mipaubos daw sa lampati ug mitugdon kaniya. Ug unya may tingog gikan sa langit ug nagaingon, kini mao ang pinangga kong anak nga nakalipay kanako pag-ayo. Atong tanawon ha. Atong tanawon. Human pabautismo kang Kristo Jesus o mo ning una nga persona, di ba? Mikawas sa tubig. Unya, naabli ang langit ug nakita niya ang Espiritu sa Dios. Ikaduha, di ba?
nakita niya ang Espiritu sa Dios. Now, kung siya lang kadto ang Espiritu sa Dios, imposible mga igsoon nga mosulti pa niya, nakita nako nga siya ra man day gihapon kadto, dili ba? So lahi ang Espiritu sa Dios, lahi pud si Jesus. Nga mipaubos daw sa lampati o gani mitugdon kaniya. So nanay, una nga persona, ikaduha pud nga persona. Naka ikatulo nga persona? Yes na. Ug unya may tingog gikan sa langit. Oy, may tingog gikan sa langit. Ug nagaingon, kini mao ang pinangga kong anak nga nakalipay kanako pag-ayo. Tanaw may iso, no? Kanang kung diha, kanang tingog diha, o sa man lang na ka ba? Kanang kung mo nagasulti, mo ka na ang amahan. Kini ko siya ako ng anak, so amahan gina sa dili ba? No? Kini mao ang pinangga kong anak nga nakalipay kanako pag-ayo. Nalipay ang amahan. So lahi ang amahan nga nalipay, lahi pud tong anak nga diin siya nalipay, no? Nalipay ko sa imo anak. Ako amahan, nalipay ko sa imo. So lahi mga igsoon, nagpakita kini nga atong Dios isa lang pero adunay tulo ka buok persona. Si Kristo katong gibautismoan, ang Espiritu katong nitugdon kaniya susama sa salampati ug katong tingog sa langit nga niingon, "This is my son in whom I am well pleased." Di ba? Now, ikalima mga igsoon is ang command ni Jesus sa baptism. Ingon niya, "Go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit." Gipakita gyud may ang Trinity, klaro kayo. God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Makita nimo ni mga articles nga of the. So designate yun. Of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. So na ay Father, na is the definite article nga kana lang gid siya usa, kanang the. No? Dili of a Father, no? Of a Son, of a Holy Spirit. No. Of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Napagiword nga and. Ay mo ka problema anang word nga name. Of course, Trinity man, dili ba? So, ang tulo na unite, ang tulo ka persons na unite in one God. Now, the name of the Father is not Jesus. The name of God, the Holy Spirit, is not Jesus gihapon. Jesus is the name for the God the Son nga nagpakatao, katong second person sa Trinity. Para lang na ka Jesus ang name, ay para lang na sa second person sa Trinity, mao ang God the Son, ang ngalan nga Jesus. Now, basin mangutana mo, unsa day name sa Ginoo pastor? Unsa gid ay name niya? Now, kung basahin mo Exodus 3:15, na personal name ang atong Ginoo nga maong Yahweh. Di ba? Unya miingon usab ang Dios, kini ang isulti sa mga Israelita, si Yahweh, ang Dios sa inyong mga ama katigulangan, ang Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob nagpadala kanako nganhi kaninyo. Di ba mga igsoon, makita nimo nga nangutana magud ani si Moises amahan, Gino unsa may akong iingon sa ilaha pag mangutana sila kinsay nagpadala kanako ngadto kanila. Ingon ang amahan nga, ingon ang Dios, no, Dios. Kini ang isulti sa mga Israelita. Si Yahweh, I am. Ang Dios sa inyong mga katigulangan, ang Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob nagpadala kanako nganhi kaninyo. Di ba? So mao na personal name sa atong Ginoo. Paysa, nako nagkita nga word nga nagpadala. Sama ni Kristo gipadala. Si Moses gipadala sa Dios ngadto sa Egypt para magluwas sa mga Israelites. Ang God the Father po nagpadala ka Jesus para magluwas kanato diri sa kalibutan. So lahi ang God the Father, lahi po si Jesus. So sama nga lahi ang God, lahi po si Moses, lahi po ang God the Father, lahi po si Jesus nga pinadala. Ikaunom is ang pulong nga as. Kung basahan mo tanong mga igsoon sa Genesis 1:26. Niingon ang Dios, "Let us make man in our image after our likeness." Then God said, diba? Then God said, niingon siya sa iyang kaugalingon, "Let us." May word nga as,
Wala siya ningon nga, I will make man in my image after my likeness. Kung dili ningon siya, let us make man in our, atua, plural, after our likeness. Nga na ay emotion, will, na intellect. Mga isang gapakita gikin nga atong Ginoo is singular, yet I don't know say three ka-persons. Oh? Let us make man in our image. Image nato. No? Sa image nato. No? Na ay emotion, intellect, o will. Sa atong likeness. Now, ika-pito is the fellowship of Jesus with God. Si Jesus nasa fellowship, personal fellowship sa God. Kung basa mo sa John chapter 1 verse 1, sa wala pa'y nabuhat bisan usa, ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. So, sa wala pa'y nabuhat bisan unsa, in the beginning, mauna ang pulong, naa na ang pulong, nag-exist na ang pulong ug ang pulong, sa man ug ang pulong uban sa Dios. Ug ang pulong Dios pod. So ang pulong uban sa Dios ug kini pod nga pulong Dios pod. Ug tan-awa gani na word nga uban. Akong gi-highlightan. Ngano man, lahi ang Dios, lahi pod ang pulong. Ang pulong po Dios, dili ba? Lahi-lahi mga igsoon. Dili ka pwede mo gamit og word nga uban kung ikaw lang usa nga persona. So lahi gid nga persona ang amahan, lahi pod nga persona ang anak. Kinsa man ning pulong diri? Bible, Pastor, God's Word. No, mga igsoon. Kung basahin mo sa verse 14, ug ang pulong nahimong tawo. Diba? Ang pulong Dios, diba? Ang pulong Dios, ang pulong uban sa Dios, ug kini nga pulong Dios pod. Then sa verse 14, ug ang pulong nahimong tawo, ug mipuyo uban kanamo. Mipuyo uban kanamo, puno sa grasya ug kamatuoran. Kinsa man ning puno sa grasya ug kamatuoran? Nakita namo ang iyang himaya, ang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa amahan. Kinsa man ang adunay himaya ingon nga bugtong anak sa amahan? Si Jesus Christ. Sa ato pa, kanang pulong diha si Jesus Christ na mauna siya ang pulong nga naa diha na sa wala pay nabuhat bisan unsa. Ug kana nga pulong nga si Jesus uban sa Dios, ug kana nga pulong Dios pod. Klaro kay mga igsuon nga si Kristo Dios uban sa Dios. Okay. Dayon, katapusan, greetings ni Paul. Pakita niyo maigsoon sa greetings ni Paul nga ang atong Dios is Trinity. 2 Corinthians 13:14. The grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with you all. Tanawag isa-isa gyud. The grace of our Lord Jesus Christ, the second person of the Trinity, and the love of God, the Father ni siya, the first person of the Trinity, and the fellowship of the Holy Spirit, the third person in the Trinity, be with you all. Praise the Lord. Ang atong ginamay gisuon mao kini siya. The Trinity is isa lang ka Dios, di ba? God is the Son, no? God is the Holy Spirit. God is the Father, or the Father is God. The Son is God. The Holy Spirit is God. Pero the Holy Spirit is not the Son. The Son is not the Father. And the Father is not the Holy Spirit. Lahi-lahi gid ng tulo. Pero kanang tulo is God. One God. God the Father. The Father is God. The Son is God. The Holy Spirit is God. Acts chapter 5 verse 5. No? The Holy Spirit is God. So, mao kan na ang Trinity mga igsoon. Kung dili ta kasabot ani mga igsoon, pag-ayo cute unsa kay pagsabot ni nga one God lang. Ingon pa sa Deuteronomy chapter 6 verse 4, isa lang gyud kabuok ang ato ang Ginoo. Ingon niya, "Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one." The Lord is one, Yahweh is one. Pero si Jesus, Yahweh. Ang God the Father, Yahweh. Ang God the Holy Spirit, Yahweh. Okay na mga igsoon, no? Clear sa Bible, gani ang ngalan ni Jesus is Jesus, no? Yahweh is my salvation. Ang God the Father is Yahweh also. Ang God the Holy Spirit, Yahweh also. So, ang atong Ginoo is one. Pero,
Ni-exist sa three persons. Let us make man in our image. My God, why hast thou forsaken me? This is my Son, in whom I am well pleased. Diba? In the beginning, Elohim, plural, Elohim, created, singular, the heavens and the earth. Now, thank you very much for watching. This is the Trinity. This is the Truth Bible Program.